Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw higala. Adlaw na karon nga Sabado. Adlaw karong Sabado mahigala pizza 22 na kini sa bulan sa Marso. Ayan no, hapit na gyud mahigala ang fiesta. Ang Abril, no, fiesta na po sa Bindoy, no, mga tanan ng mga nagdibuto sa mahal nga patron, Senior San Vicente Ferrer. Ayan, no. Dito sa kuan na mga naay parokya diri mahigala sa Occidental nga ilado kay si San Vicente Ferrer, no. Dapit diri sa may ding lugar diri mahigala, no, naay parokya din ha, no. Nya kuan kayo si San Vicente Ferrer. Ayan, no. No, may munto na kanaton tanan ng hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abi no ato day nga timbayaon maghigala og mayong munto sa ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug nga manusab ang ato usab nga kining ato usab nga timbayaon ug may mudto mahigala ang ato nga talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang ato mga kaparian Lukop, Kabisayan, Mindanao, especially ang atong mga kaparian diri sa Diocese of Dumaguete, no. Of course ang akong mga classmates, no, si Father Obing Masyon, si Father kining Dami Ramis ug ingon manusab si Father Tonton Arnaiz. Nahala, no, may mudto na. Og ingon manusab ang akong mga classmates sa Cebu, no, si Father Omen Mahusay, Father Joey Belsinia, si Padre so ato day nga timbayaon usab og mayong mudto mahigala ang akong classmate dito sa Cebu, si Father Omen Mahusay, si Father Peter Necesario, si Padre Glenn Vanson, si Father Jojo Anore, si Father Rosdel Noel, Rom Narca, Kipling Agravante, Monsignor Tingting Angkahas, no, si Father Milton Medida, si Father kisa pamanuan ako matawag mahigala One Rosaroso. Ayan, no. Hala, no, may ngunto na kanaton tanan mga higala diya sa Maasin, of course si Father Dodong Cordobes, si Father Samuel Papa. Hala, no. May munto na kanatong tanan mga higala, kumusta na po mong tanan din na nga nagsunod din ato nga programa. Of course si Yuyong, no, Yuyong og si brother kining mapili, no. Kumusta na, no, nang hinaot kita nga nakitang tanan mga higala sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Nala, no, ato day nga timbayaon usab og may mudto ang ato ang mga lay ministers, mga MBG, mga membro sa Legion of Mary, Divine Mercy, ug daghan pang uban mga higala. Mga sakristan nato, kumusta, no? Naghinaot kita nga na, by the way, ang ato mga sakristan po na agin pos maayong kahimtang. By the way, ako pong timbayaon mga higala, mga zone leaders, mga kining chapel leaders, mga alagad, parish formation team, parish finance council, parish pastoral council, parish finance council, father parish formation team, no. Importante kay na mahigala, no. Okay, manusab ato mga BECs, no. Labi na gayod ang ato nga commissioner ni ana, no, si Father Mark Belos, no, Mark Belos. Ayan, no, si kinsa pa mga kaubanan niya, no, sa commission sa BEC, no, si Sister Malayo, si Sister Malayo, no. Nahala, no, may muto na kanatong tanan. Ari kita may gala sa CBCP News na to, may gala, killings is not the solution to drug problems. No, matod pa no, ang nagtudlo ni ini
si Bishop Alminasa, no, Medarno Almidasa sa Diocese of kining San Carlos, no. Matod pa niya diri rethink your stance on the issue, no, kay do naman goy mura ba og ang gitumong gyud pag-ayo ni kuan ini ni Bishop Alminasa kini bang nag-uulagi kuno siya kidaghan gyapon kay mga tao nga murag gisuporta paghihapon sa extrajudicial killings, no, nga kana bang matud pa nila eksakto gitong gihimo ni eksakto gitong gihimo ni kanhi presidente kuan ba kanhi presidente Digong Duterte, no, nga sakto gyud kuno mo nang daghang kay siyang mga supporters nga nisuporta gihapon sa matud pa extrajudicial killing. Kana bang pagpamatay mahigala nga wala masubay sa balaod, no, nakita nato naron nga daghang kay mga nagrally, no, muna nga si Bishop Alminasa sa San Carlos dingon siya nga dili man gyud na mahitabo, no, nga ang pagpamatay mahimong solusyon alang sa problema sa droga, no, matud pa niya o ganin ningon sa nga rethink your stand on the issue, no, kay murag ang issue karon mga higala dili manggod si kining Presidente Duterte lamang kundi ang ilang stand on extrajudicial killing. Nasa ato pa kung nisuporta ka matud pa ni kuan ha ni Bishop Alminasa, kung nisuporta ka sa kanang extrajudicial killing, may puruhan nga nisuporta po kanang Presidente Duterte kay mura wag na identified manghigala si Presidente Duterte sa extrajudicial killing. Sa pa kung nisuporta ka ni munibot ipasabot ni kuan ha, munibot murag mo ni siya punto, no, so nagipasabot ni Bishop Alminasa nga kung nisuporta ka ni former President Duterte, misuporta po ka sa iyahang extrajudicial killing. Muna ang gitumong ni kining Bishop Alminasa na rethink huna-huna ako nugmayo kung eksakto ba na. Ayan, no? Kaya balita mahigalan gikan sa Vatican, Cardinal Tagle mao'y ni pahigayon sa Episcopal Coordination sa duha ka mga arsobispo. Sila si Archbishop Samuel Sangali o si Bishop Diego Sanico, no? Sanico, no, si Bishop Diego Sanico. Mao kanto maghigala mga balitang simbahan ni ini kabuntuhon o padayon ta maghigala sa atoa nga mga buhatono ni ini kabuntuhon. Bueno ari na ta maghigala sa Saint of the Day. Bueno nga atong Saint of the Day karon sigod diri sa atong listahan mao si Saint Leia, no, L-E-A, no, Saint Leia. Bueno kini si Saint Leia mahigala usa kani siya ka devout 4th century widow. And the death of his husband, pagkamatay gyud sa iyaha nga bana, nisulod siya sa kining monasteryo. No, niya she wrote under the kining leadership kada bitaw the recommendation of Saint Jerome, no, kini siya manghigala na nahimo nga usa ka santa, no, kini si Saint Leia, no, ang kuan kini ang iyaha nga kuan mahigala Saint Leia of Rome, no, Saint Leia of Rome, and of course he was known as the patron saint of widows, no, siya ang nahimong patron sa mga biyuda. Ayan, no, si Saint Leia of Rome. Okay. Nahala, no, matamanayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon o padayon usab kita og pagtimbaya manghigala, no, o mga mayong mithi sa pagtulunan. Sabi no ari na ta manghigala sa atong topic karon, no, team building in line with our basic Christian doctrines, no? Team building in line with our basic Christian doctrines. Abi no, sa dili pa nato tandugon kining team building mahigala ato sang ikuan, ato sa i-define kung unsa man kining Christian doctrine nato,
no, kin unsa may unsa man gyud ang pinaka basic Christian doctrine nato. Of course, according to Matthew chapter 22 verse 37 to 39, ang pinaka basic gyud nga Christian doctrine nato is love God above all things and love your neighbor as yourself. No, mo ka na pinaka basic may gala. O ya sa team building, importante kay nga naa gid ni, no, because according to the definition, team building are the activities or processes designed to enhance collaboration, communication, and trust within a team, ultimately fostering on cohesive and effective working environment. Sa ato pa, kung usag yun sa makatabang nato mga higala, nga mamahimong cohesive ang usa ka grupo, mamahimong effective, mahimo nga matud pa adunay kolaborasyon, adunay komunikasyon o pag kanang gitawag natong pagsalig diha sa tima, kinahanglan nga first and foremost aduna kita niining basic Christian doctrines nga mao ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan ug paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Ayan, no? Muna gani nga kung atong basahon mga higala sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 12 bersikulo 2 hangtod sa 27, kining collaboration or team building or teamwork, no, or teamwork nagipakasama kini ni San Pablo sa parte sa mga lawas sa tao, no, nga kada bitaw ang teamwork kuno kinahanglan gyud nga we will work as a team unya usa sa mga makatabang atong pamalandungan mao nga tanaw nato ang teamworking sama gyud sa teamwork sa atong lawas, no, ang atong kamot maoy mo punit sa maoy mo punit sa pagkaon paingon sa atong baba aron makakaunta, and then ang atong baba maoy mo usap, no, maoy mo usap sa pagkaon unya ang atong tiyan maoy mo hilis niini ang atong mga intestines unya paghuman ang atuang mga parte sa lawas mao mo distribute niini sa laing parte sa atong lawas, and then paghuman ang mga waste matters ilaban na pagawas na mahigala, no, nya kining tanan mahitabo lamang if your body functions normally, is functioning normally. Kung mo function good normally ang atong lawas, maayo good ang atong lawas. Maupod kuno gihapon ka na sa kining mga factory, kinahanglan nga doon nagi teamwork, no, doon nagi teamwork, and doon nagi gitawag natong komunikasyon, doon ay kolaborasyon, o pa. Gani dili lang kay ang tao nagkinahanglan ni ana, no, bisan ang mga hayop kuno matud pa sa kinaiyahan nato, bisan ang mga hayop aduna na sila symbiotic relationship. Usa sa mga example ni ana mao kining gitawag natong mga langgam, no, kay sigon sa atong nasabtan ang mga langgam mao may mukaon, mao may mukuan man na siya, no, mukaon sa mga bunga sa mo'y mukaon sa mga bunga sa mga prutas, no. O niya ang prutas human nga na-digest sa iyahang ginhawaan, ang mga liso niini iya pong ipagawas ug muturok na pud muna nang mudaghan ang mga kahoy pinaagi sa mga langgam. Ayan, no, nga sa ato pa kung wala pa yung mga langgam nga nituhak nga nituhak sa mga prutas, adi gyud mubaga ang lasang, no? Kaya ang mga langgam di ay maoy naghimo ni ana unya ang lasang kung baga na ana ang kabugnaw sa palibot ug gani aduna nay gitawag natong daghan kayong source of tubig ana, no, sa to pa dunay symbiotic relationship. Ya kita tao ug ang Ginoo dun na po tayo symbiotic relationship, no, kanang gitawag natong teamwork, no, ngano man ang pinaka-example gyud sa symbiotic relationship between God and man mao si Kristo mismo, no, kay si Kristo siguro bituo man kita nga si Kristo Dios og tao nga matuod. Sa ato pa ang ato daing ang kung gusto kitang kung gusto kitang masayod kung kinsa gyud ang pinaka-example
sa relasyon, symbiotic relationship between God and man, kiniwalay lain kung dili si Kristo. Ano? Nga si Kristo nahimong tao o Diyos. Ato pa, there is a symbiotic relationship between God and man in the person of Christ. Unya, kita po mismo, kinahanglan nga sa atong kinabuhi, puyan po nato ng symbiotic relationship between God and man. Una miingon si Kristo nga, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Sa ibuhatong sa tao, maminaw siya sa pulong sa Diyos, daigo niya ang Diyos. Di paghuman, iyang buhaton. Ang mahitabo niya na manghigala, tungod niya na makita nato nga there is a symbiotic relationship between God and man. Oh, klaro? Interdependence. Sa ito pag-usagan nito ang personification sa symbiotic relationship between God and man, si Kristo mismo. Ano? Kay si Kristo mismo mao may pinakasentro sa pagtulunan natong Kristyanismo. Okay, klaro? Nahala, din na lang inakatakutob ha. Kulang gihapon kini yung bubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunun, Pilipinas.